Paul ka na yun pa. Abakan ko. Kaon. Sige na, kapit ka. Asya. Ayun, Ayun, kay takop pero ito. may nakukuha na tiwiling ano. Star agad pala. Diyos, paggamit pa na. Saga, ba tayo matanggal? Ayun papa. Ayun na balak mo. Awit ka. Hoy, ayun nga. Berarti na. Lugan lang, ay pagalas sa akin. Kasi ha. Aking kaluuyan. Ang pakatulog gihapon. Ako pa yan. Tuwan, 1,000. Balay. Diba? 1,000 mo ng rate. Ilan, alam natin. Wala na. Oo, kapa na. Ning palit dito RC. Dari mapinit dali na. Ha? Ingkit. Dari 1.5 na royal. Dari mapinit ha? Ha? Kuha ta 500. Dari mapinit. Di ba habag yun? Kaya ko. Tak. Yung hatak na tak. Nagpungan ba nito? Ano ka? Ay, kabay ko. Ano yung gin... Kabahang kinis. Tagpira may tanano. Dapat talaga niya nasa. Oo, tag ano yung hash. Tag 200 plus sa TikTok shop. Kaya usa. Sa botilya. Marasa siya Tanong ko ma-order. Kung ano daw sa'yo, isa ba yun? Kala pa mag-order ako to. Sige. Marasa ya puro yung ano tamo. Manatok haluto. Tapos pwede na ko may paksiw. Asyagod oo. Manatok. Ano? Wala niya sa akin. Ay, Asyo. Dari mapinit lang ka ha? Royal ha, royal. Ha? Pwede na ba? Dila na lang ka ng anti ano. Dilian. Ayaw. Mama, mama. Di man na sayaw. Bago pa. Nung dali ako kahibol. Ano na? Oh. Ano na? Be. Pagkali mo kadila ka isda, kahit tatak lang sa baw. Wala.